Segment 3, gingharian sa Dios. Ato nang gisugdan ang atong mga pamalandong, agi og pagtuon sa atong pagtuo, pangandam nato alang sa tuig 2021 na magsaulog ta sa atong ika-5 kagatusan nga pagka-Kristyanos 2021. Akong gisgutan nga importante kayo sa sinugdanan nga doon natay kausaban sa kinabuhi. Pero karon doon na sa laing tema nga atong pagkahisgutan nga importante kayo nga sa sinugdanan ato pong masabtan. Kini mao ang gingharian sa Dios. Kay sa wali ni Jesucristo, kung atong tan-awon ang iyang pagwali, ang iyang gitudlo, kabahin yun sa gingharian sa Dios. So kung magsangyaw ta sa mayong balita, labi na ni gitawag karon nga new evangelization. Kung sa may itong isangyaw yun, ang gingharian sa Dios. Ug magtinguha ta nga dunay kausaban ang atong kinahanglang masabtan unsa ang gingharian sa Dios. Now, ang Dios o gingharian sa Dios sentro sa pagwali ni Kristo. Muna mangutana ta unsa man gingharian sa Dios. Dili ni siya butang. Dili ni siya struktura. Dili ni siya usa ka dapit diin tanang pangandoy matuman o usa ka dapit dinhi sa kalibutan nga wa na gyud problema mo na gitawag sa in English og utopia. No? Nga naa gyud tanan ba? Dili na mao gipasabot. Kay ang gingharian sa Dios ang Dios mismo. Ang Ginoo nga buhi. Mao ni usa sa labing mahinungdanong kamatuoran nga angay natong huptan isip mga Kristiyanos. Nga nagtuo ta nga dunay paghari ang Dios. Ug kining paghari sa Dios, ang presensya mismo sa Dios niining kalibutan. And this is the most decisive, the most present reality in this world. Ginoo, Dios nga atong gituhuan. Unya, ang kining maong Dios atong mahibaw-an nga diha sa balaang kasulatan nga nipadayag sa iyang kaugalingon. Ug atong mahibaw-an nga kining maong Dios dili layo nato o nagpalayo nato. Siya ang magbubuhat o ang iyang bugtong anak gipadala aron pagluwas kanato mo nga kining maong Dios manluluwas. Ug human mamatay o mabanhaw ang iyang gipadala nga bugtong anak nga si Jesucristo, iyang gipadala ang Espiritu Santo. Ang gugma sa Dios aron kitang tao mabalaan. Muna nga kining gingharian sa Dios ana-ana apan ang kahingpitan niini wa pa gyud. No? Muna it's now and not yet. Ya dunay termino ang mga batid sa teolohiya nga gitawag eschatological, no? Ya sugda na, nasugda na kay naa man ang Dios nagauban kanato. Naa man ang Dios nga nagpadayag kinsa siya magbubuhat, manluluwas o nagbalaan kanato. Ug si Jesucristo mismo diha sa iyang mga pagwali nagpaila nga dili lang ni siya Dios, kundi Dios nga Amahan. Amahan nga natong tanan nga nahigugma kanatong tanan. Dunay usa ka kasaulugan nato nga ato ning gihimo matag semana.
Unya, kining maong kasaulugan, usa ni siya ka maanindot nga panahon nga ang gingharian sa Dios ato yung masinati, matagamtam. Kini mao ang Santos nga Misa. Kaya Santos nga Misa na ang presensya sa Ginoo, na ang presensya ni Kristo. Magauban ka nato, naghatag nato og kalig-on, apan labaw apil niya na nga ang Dios nga atong gituhuan, pagasawan nato ang iyang bangkete sa moabot nga panahon diin kita maghiusa uban kaniya didto sa langit sa kinabuhi nga way katapusan. Muna subo kayong palandungon kung manimba ta tungod kay may kimuwaling pare, manimba ta kay gwapo kay tingog ang pare, kay manimba ta kay una sa tanan buot natong himamaton ang Dios nga buhi. Manimba ta kay ang pagsimba una sa tanan kasinatian nga ang gingharian sa Dios uban ka nato, ang presensya sa Dios, ang Dios nga nagpakatao uban ka nato, ug anaa ang panaad nga usa ka adlaw niya na ang bangkete nga atong gisaw-an diha Santos nga Misa ato usab nga masaulog didto sa langit ang kinabuhi nga way katapusan, ang kalauman kanatong tanan. Una, hinaot nga bukas kita sa pagsulod sa Dios sa atong kinabuhi, nga mudawat kita niya o mutugyan ta sa itong kaugalingon kaniya aron sa ingon niya na kining maong gingharian sa Dios tinuod yun, dili dapit, dili luna, kundili ang kinabuhing Dios nun nga nagalihok karon sa atong kinabuhi ug hangtod sa kahangturan. Manalangin unta ang Ginoo kanatong tanan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron mapaambit sa uban.